Maayong buntag mga kapaglaom ug malipayong adlawng igpapahulay. Ining adlawa kita na usab magatuon sa atong morning devotional Hunyo 1 nga giuluhan og magatukod uban sa Dios. Ug ang atong teksto makita sa 1 Corinto 3:9. Nag-ingon, kay kami mga masig ka magbubuhat nga iya sa Dios, kamo mao ang inuma sa Dios, ang binalay sa Dios. Kini nga hulagway nagrepresentar sa tawhanong kinaiya nga buhaton punto sa punto. Sa matag adlaw nagabuhat ang Dios sa iyang tinukod sa anam-anam nga pagdukdok ngadto sa hingpit nga gambalay aron kini mahimo nga usa ka balaan nga templo alang kaniya. Muabag sa Dios ang tawo, maningkamot pinaagi sa iyang kusog sa paghimo sa iyang kaugalingon, sumala sa giplano sa Dios kaniya sa pagtukod sa iyang kinabuhi uban sa putli halangdon nga mga buhat. Ang tawo magbuhat ug ang Dios magbuhat. Gitawag ang tawo sa paghago sa iyang mga kusog ug sa pagpaugnat sa tanang bahin diha sa pakigbisog alang sa immortalidad apan ang Dios maoy magsangkap sa katakos. Naghimo ang Dios sa kahibulungang mga paghago alang sa mga tawo. Iyang gigasto ang gamhanang kusog sa pagbawi sa tawo gikan sa paglapas ug sa sala ngadto sa pagkamaunungon ug pagtuman apan wala siya'y buhaton kun walay pag-abag sa tawo. Pinaagi sa walay hunong nga paningkamot atong mabatunan kanunay ang kadaugan batok sa mga pagtintal ni Satanas. Walay usa nga madala sa ibabaw kun walay higpit malahotayon nga pagpaningkamot alang sa iyang kaugalingon. Kinahanglan ang tanan mosalmot sa pakigubat alang sa ilang mga kaugalingon. Sa usag-usa kita adunay katungdanan alang sa isyu sa pakigbisog. Hinuon si Noe, Daniel ug si Job didto sa yuta, diin dili sila makaluwas sa anak nga lalaki ni babayi pinaagi sa ilang kaugalingong pagkamatarong. Sagad ang pagbansay ug ang edukasyon sa tibuok kinabuhi wag tangon aron ang tawo magatuon diha sa tulonghaan ni Kristo. Kinahanglan maedukar ang atong mga kasing-kasing sa pagkahimong lig-on diha sa Dios. Atong hulmahon ang mga batasan sa paghunahuna sa hunahuna aron makasukol kita sa pagsulay. Magtuon kita sa pagtan-aw sa ibabaw ang mga prinsipyo sa pulong sa Dios, mga prinsipyo ingon kahataas sa langit ug nagsakop sa eternidad atong sabton sa ilang kahimtang sa atong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi. Ang matag usa ka buhat, matag usa ka sinultihan, matag usa ka hunahuna, kinahanglan mahiuyon ini nga mga prinsipyo. Ang bililhong mga grasya sa Espiritu Santo dili mapalambo sa madali lamang. Kaisog, kalig-on, kalumo, pagtuo, walay pagduha-duha nga pagsalig sa gahom sa Dios sa pagluwas, gikinahanglan pinaagi sa kasinatian sa katuigan, pinaagi sa balaang paningkamot ug hugot nga pagpahiuyon ngadto sa matarong nga mga anak sa Dios magsilyo sa ilang padulungan. Magampo ta mga kapaglaom. Dear Father God in heaven, reflecting on 1 Corinthians 3:9, we acknowledge that we are your fellow workers entrusted with building your kingdom. Dear Father God in heaven, guide us with unity and purpose as we labor for your glory. Amen.